ang paagi sa Ginoo sa pagluwas nato lahi sa paagi nga tawhanon. Kay kaning atong paagi nga tawhanon, bisag tanaw nato ang atong mga balaod, pulos gyud paningkamot nga malikay ta sa mga kasakit. O na kung dunay physical abuse, ikiha nya ipapriso ng tawhana or ipasilya elektrika aron mawa na ang atong pagantos. Kung magantos ka kay daghan na kay kag anak, ala pag-abortion, nanam say balaod ana sa ubang mga nasod, abortion aron nga mahunong na ang imong pagantos or magpalaygit, nanagin na practice naman na nato, or magpabasiktomy aron wa na kay pagantos. Nya kung grabe na kayo imong sakit, nya wala na gyud paglaom nga maayo pa ka, nya gaantos na kag maayos ka sakit, hala pagpa-injection anang para patay, kanang gitawag og euthanasia. Patay rin ka na naman sana, gi-allowed naman sana sa kadaghanan, labi na sa mga dato nga nasod. Unya kung pananglitan gani og ang imong kaminyoon lisod na kaayo, wa gyud kay kalipay, ala pag-file og divorce. Dinhi sa atos Pilipinas murag basig hapit na ma-approve. Mao na siya mga pamaagi nga tawhanon. Makasulbad ba na sa atong mga kasakit? Unsa man makasulbad dili? Makasulbad. Pero sa tawhanon nga level nya, kay tawhanon man dili siya permanente. Naagihapoy mo abot nga mga kasakit, maripit ra gyapon na siya tungod kay di man siya permanente. Pero kung anhita sa Dios non nga paagi kaning kang Kristo, tanawa ha, mianhi siya sa kalibutan dili aron pagsilot kung dili aron pagluwas. Nya giunsa ta niya pagluwas? Siya nga gikan sa langit, matud pa sa ikaduhang pagbasa, bisag Ginoo siya, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo ug mianhi siya sa kalibutan. Unsa may iyang gipuyas kalibutan? Nahimo siyang tao, nahimong sulugoon nga masinugtanon hangtod sa pagsunod sa kamatayon didto sa krus. Nakaluwas ba siya? Yes. Daghan bang nalipay tungod ani? Daghan. Epektibo ba? Epektibo kayo kay sayunan kay gasugod siya 12 ra ka mga apostoles, niya karon niabot nag sobra na 1.5 billion ka mga Kristiyanos o mga Katoliko tibok kalibutan. Sa ato pa, wa gyud mapapas ang maong epekto ni ining maong pamaagi, gani daghan yung na-attracted sa ato lang simbahang Katoliko, purting daghanang mga martyrs. Purting yun, ang ato lang unang duha ka santo sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mga martyrs. Nga naman, kay kini di ang martyrdom, kining pagantos o pagpakamatay para sa mga makasasala, maogid ni sa mata sa atong pagtuo o sa atong kasinatian diha ni Kristo sa mga apostoles o sa mga santos, maogid ni ang makahatag og tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa kalag nga maghuwat ag kanus ata mamatay, maluwas pa gyud ang atong lawas. Tanawa lang. Tagaan atong example si Santa Monica sa iyang pagsigig hilak matag adlaw nga di ra gyud magyaw-yaw ngadto siyang bana, ngadto siyang anak nga si Agustin. Niabot yung panahon nga na-converter si Agustin, nahimong pari, nahimong obispo ug nahimong atong dakong santo simbahan.
Mausad ang gidangatan sa iyang bana ni Monica, nahimog yung Katoliko, nagpabunyag og nakapangumpisal sa wapa mamatay. Mausad na hinahitabo sa kinabuhi ni Santa Rita of Cassia. Iya gyapon na kabot ang kabalaan, apil ng iyang mga anak tungod sa iyang pagsigig antos, isip asawa, isip inahan. Sa ato sad nga mga kasinatian, bisan din sa atong common nga mga paningkamot, estudyante pananglitan, anang estudyante, lisod kayo na magsigig tuon oy, magtuon o niya og pobre pagyud ka, lisod kas kaon, lisod kas plite, sakay, kabyo na ng jeep, antos anang uwan, niya kutoy pangtiyan, wa pagi ikapalit o mga requirements, antos, uwaw. Pero ang estudyante nga dili bitaw mahadlok anang pag-antusa, musungasong yun, musungasong, mao nay estudyanteng mahimong malampuson o malinawon, malipayon pag yun. Ako nakaagisa ko ana, kamo tingali kadaghanan, agisad mo ana. Ako sa una, ako ganang sigyag sulti dinim, sudan lang kog luyag asin kasagaran. Labi na gitong 4th year high school, hangtod na gyud college, human ko college, gikas 1st year hangtod 4th year college. Amo na paborito na kong sudan, luyag asin. Unya, magsuga kog kandila sa akong balay nga gamay. Busluton in taong kay atop, busluton pagbungbong. Nya kasagaran, daginot kwarta, maglakaw ko inig-uli padong sa Guadalupe, gikan Sisisi, gikan das may kulon, hantod nga to Guadalupe. Karang, ingon na ba? Nyaagi yun. Nya, mangitag kargahonon, inig ka weekend, mamutos og mangga, labi na panahon sa semestral break, o kanang naang Christmas break o summer break. Ala, pamutos gyud anang mangga kay bahalag kuyaw kayo tag mahog. Pero saon man gyud nga mao man gyud pangwarta. Ako ang yun kanang antos. Pero karon nga ni antos gyud, luwas gyud. Karon dili naman ko mamutos og mangga, putos kog kolekta. Anya di nasa ko magsigi og sugag kandila. Ni dagang suga, nindot na kay suga. Di nasad busluto ng akong balay, sa kumbinto, ayuhon man dahil mabuslot. Higdaanan ako sa una. Kanain taong plywood, nangakakat na ang iyang mga plies. Usahay, matusok pang atong tiil, anang naang masukgo ba, anang naang plywood. Karon hamis na kay kong higdaanan, banig lang nung gyapon, pero anad ko ng banig. Ako lang ning hisgutan tungod kay ang kalibutan karon nagtudlo na sa paglikay sa pag-antos. Muna diri sa atong unang pagbasa, sa dihang ang mga tao nagbagulbol, nireklamo tungod kay di na sila ganahang muantos og kaon adto kunong pagkaong way lami, baktas atong disyerto nga init kayo. Nireklamo sila ngadtong Moises na nga matay na hinuon sila. Gipamaak sila ato mga bitin. Apan sa dihang mutan-aw sila sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises. Pasabot dili na sila mahadlok sa simbolos pag-antos katong simbolos kamatayon nga mao ang bitin. Ila nang gidawat ang pag-antos, ila nang tan-awon ang pag-antos, maayo sila sa ilang sakit o sa ilang kaning kamatayon, maluwas sila. Maigsoon, dili na lang ta mo question, ginamit ang atong hunahuna, ang ato na lang pagtuo. Dili man ni madag explain, ato raning matuuhan tungod kay gibuhat, gisulti o gibuhat ni Kristo, gisulti o gibuhat sa mga santos, hangtod karong present time. Kining ato rong gubat, kining kagubot, kining away aning ato mga politicians, aning ato mga katawhan, mga leaders, labi na din sa atong nasod, di gid ni masulbad pinaagi og paglikay sa pag-antos. Magkinahanglan gid tag mga tao nga kusog mo antos
aron masulbad ning ato mga problema karon. Magsigi ganitag pangita nga mahayahay nya likay anang antos, di na ta kamaong mo pasaylo sa mga nagpaantos nato, di na ta kamaong mo paubos, di na ta kamaong mo dawat anang mga kasakit. Musangko gitas kamatayon, mga matay gitang tanan tungod rasad sa atong paglikay sa pagantos ug sa kamatayon. Inaut-unta nga ato gining antoson og dili lang antoson, ato pagyong sabwag ngadto uban, dasigon nato sila nga magantos, dili dasigon sa paglikay sa pagantos. Kay lagi ang pagantos, ang pagdupa sa krus ni Kristo mao ang timailhan nga iyatang gihigugma og iyatang giluwas.